Nginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag nga may mulamdag sa imong una-una. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Mariel, 29 anyos, nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita ko. Last na lang gini guys! Comment na dahin mo og mine! Okay, yours na, Miss V! Everyone, thank you kay ninyo. Next time na pod. Good night! Hay, nahuman na gyud. Ikaw na'y bahalag sort anak day ha? Asa day ka? Manigarilyo sa ako dihas gawas, uy. Oy, day, kapila na gud nimo ka stick. Nahuman na lang kog sort sa tanan, pero ikaw ni sige gyapon kag sigarilyo diha. Ay pasag di lang gud ko, good. Bao bitaw kang tagsara kong manigarilyo. Tagsa lagi pero grabe sad kaayo no. Stress lang. Utok ra gyud na nimo day, nga moingon ka nako nga makalma ka basta manigarilyo ka. Tinuod bitaw. Nahuna ra lagi na nimo. Ay, hindi na lang ta maglaris, anak, uy. Ay, tuod. Malakaw ko ugma, ha? Ha? Asa man ka? Nako'y date. Ha? Kinsa man? Secret. Yay, lain na sad na. Medyo oldie na siya, pero madapa man. Ay, maya nimo day. Di gyud mabuhi og way partner, oy. Da, bahala ka. Basta pag-amping lang ha. Okay, Day. Thank you. Mas gwapa man di ka sa personal, uy. Nong, basin bayag minyo ka, ha? Dili lagi ko minyo. Na ako'y mga nakapuyo, pero wagid ko maminyo. Maong, sige na. Sugdan na to kay ginamhinam na ko ni mo. Maria. Nong. Nong. Maria. Unsa? Wa na mo chat nimo? Wa naman. Ah, grabe sad kay ka makadagmanong niya good. Mura magtiguang na gid kaayo. Mo tingali nga wa na magparamdam nimo. Da, bahala siya, uy. Tagkaglaki, ha? Yati ra good. Ay ako kingna nga mangita na sa kaglaing ika-hook up nimo. Why not? Ala no. Day, masakit na gyud ka anak kadugayan simbak ko. Simbak ko ka already, ha? Ay, nga naman, eh. Hangtod karon na pa man gihapon ko tong hais akong binuang sakit. Dili ka ko maptos. Na, niyapag na. Pila man di ka kaadlaw nga Adelaide? Usa na kasi mana. Patay. Uy, pagpapiti. Uy, anong pagsiguro? Ha? Day,
Kumusta man? Ay, salamat taon. May gani kay negative ra. Kulpaan lang ko da. Saon na lang kung namabdos pa ko no. Saan man ako pagkahibaw kung kinsay iyang amahan, di ba? Yabag na jud ka, uy. Paminaw kong tambag. Mauna kay sige mong kag ambak-ambak og laing-laing lalaki. Unungin na lagi na ba? Nauntay lalaki nga mutarong nimo dili sad ka. Kinsa man, Marlon? Kisa pa man di ay. Dili lang gyud siya ingon anak kay turhaan. Pero dako ka siya gusto nimo day. Day, Nagyud ka ang mga lalaki nga wa ka makasiguro. Basin kinsa lang sa mga babae ang gipanghilabtan ana. Bahala gyud ka diha. Mo resulta ra man gyud ng kabuang nimo ba? day. Ano man ni, uy? Hangtod ron, pa man gihapon ko duawa sa kong binuan nga sakit. Mag-usa naman lang kabuan. Nga regular man ang taning akong duko. Ano man kaha ni? Recorded by X Thunder Gaming. Dito na ko magsugod og kabalaka. Kay musa na kabuan, pero wa man gihapon ko duga, nga imbis regular man unta ko. Sa akong kabalaka, Diyos ba na ko og piti, aron pagsiguro, pero negative gihapon. Tungkol ko daw, may disagsuto na lang si Marlon, aron dili na magsige og ambak-ambak og laing laki. Pero nagtalang pilkuan, pamagihapon ko duawa sa akong menstruation. Unya, nga naman eh. Kailain magpahuan eh. Nganong lain man kay nikpaho ang akong white blood nga discharge? Kung magpa-check up na lang ka, aron sa pagsiguro. Di ko eh. Kung sa ko'y gipamati, okay raman ko. Pero, Di lagi, okay ra ko. nahala, sige God, ikaw. Kung magkinalan ka na ko, ina lang ko, ha? Oh, Marlon. Salamat. Ha? Di tama madan sa paglakaw ron? Oh, daghan kami order sa mong shop good. Kinahanglan nga ma-deliver ni namo dayon rong adlaw kay anong kun man pud ang kita. Oh, nala, sige, okay ra. Kasabot ra ko. Daghan pa magong laing adlaw, God. Mag-set lang niya tag laing adlaw. Sige. Salamat sa imong pagsabot. Ha? Ay, salamat. Nahuman na gyud ning adlaw. Lagi. Makapahuway na gyud taon ta. Kadiyot. Oh, ngano ka Mariel? Tempa, uy. Mag-CR sa ako, day. Muro magnaay ni kawa sa ako. Ha? Hala, kiduko na ko. May gawas na gyud taon. Maayo hinuon. Kay finally giduaw na gyud ka sa imong binuan nga sakit. Lagi, uy. Lima ka buwan, wag gyud ko dugo. Grabe ha sa kadili no. Mulang. Sa? Muda na kasi mana, unya, nagsige na gyapon mo dugo. Oo. Huwag na kuyawan ako kay hangtod ron. Pero di maghapong kusuga, uy. Bisan og hapit na nimo duha ka semana. Uy, kung mao ka na, magpa-check up na lang kita, aron sa pagsiguro. Human sa pelvic exam o pap smear, gisundan na to biopsy. Ang resulta, early stage cervical cancer. Ginoo ko. Unsa, Dok? Grabe kayo nga akong pagmahay sa mga nabuhat na ko sa una nga gusto lang kong maglingaw-lingaw. Pero, wa magkuna-una kung unsay pwedeng mahimong resulta. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, matod sa doktor, maayo ra ko no nga na-detect ni og sayo pa, kay madara ko no ni og treatment. Pila man sad kabuwan ang treatment ani? Og unsa man ang klase sa treatment ang akong gikinahanglan? Ikaduhang pangutana, kinahanglan ba kong moagi og surgery? Unsa ang posibilidad nga mamaayo ko?
Mobalik pa ka ako sa normal human sa treatment. Unsa man ang mas angay sa akong sitwasyon. Ikatulong pangutana, asa man ko ni makuha ang cervical cancer? Sa ako kang pagpakighilawa sa sayo pa na akong edad? O sa bisan kinsa nga lalaki nga akong nasuwayan? Ikaw pa to katapos ang pangutana. Pila man kayo magasto para treatment na ako? Posible ba nga mag-chemotherapy o radiation? Makaapekto ba ang treatment sa akong matres? Pwede pa ba akong makaanak? O dili ba ni delikado nga makighilawas ko sa akong uyab? O kinahanglan sa akong magpa-treatment una? Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mariel. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, o mga drug-related yung mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, o usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis, pagpadala sa mga sulat-suliran di karamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writer's page. O diba sa mong buhatan sa 3rd floor, UCR Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. Ang inyong mga legal ng mga problema, si atong nilinbatahan ng mutambag niya na. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, holding on to anger only deepens the wound. Kanang normal na masuko ta. Pero depende na og how you express your anger. Kaya kung masuko kag, mamusil ka diya, manumbag ka, whatever, that is below the belt na. Pero suko ka, debate, okay na. Kay balikon ako, we learn more to our indifferences. Dili sa mga buta nga, yango lang kadayon, bisag di ka nakauyon. Tulad kaya ning sulti niya na, medyo inila nga tao. Di na pwede na ko. Ugwa ko kauyon, musulti ko nga di na mao. Ugwa ko kauyon sa kong gisulti, dayo, entitled to your own belief. Muna magdebate ta. Pwede ta mo sumbagay. O na siya, no? Ang atong magtatampo karong adlaw, si Manel, 29 years old, taga Cebu City. Regards mga taga Cebu City. Musta na ba rin ang atong mga kaila diya sa City of Naga, Cebu, si Victor Ababa. Naot nga nindot itong salidan na to sa paghigmata. Sabon ako great ning mga taga Butungan, Bagakay, Sibunga, o Denisa Ruel ug Monique. Engineer Arthur Villamor, diya sa City of Naga, atong city administrator na. Musta na, engineer? I hope nga okay na ka. Okay, so Gilbert ug Marie de la Serna sa Talisay, mga Emphasis family, si Lourdes, Momo, si Arlene ug si Lee. Kisa pa may si Nestor ug si Linda Pasaylo diya sa Minglanilla. Ug mga kisa pa may Cebu City mo, no? Mga taga Cebu City, mga taga Banawa, si Winnie Baltunado nga perming kuyog-kuyog ni Cebu Council of Lions Club President Gigi Ulis. Naot nga okay ra. Okay ra. Okay ra ang kinabuhi, no? Mga igsuon ng mga parente ni Dr. Pete Kausin Siliuna diya sa Barili. Mayong pagpaminaw ni Nelda, ni Gloria, ni Maika, ni Nati, ni Nancy, si mga Marinas family mayong pagpaminaw. Mga taga Inupakan dai, no? Pirmi ra ba na silang maminaw dila to? Lang Uloy Roble, si Tony Kudira Didasi. Si Glicerio Galolo sa Cagayan University. Thank you very much, sir. Pirmi ko makadawa sa imong chat, sir. Lamat kayo sa makanunayong pagpaminaw sa atong programa. O mga taga Pilar Camotes, no? Si Gisero to, mga Burha family. Si Jess, diya sa Pilar Camotes. Nakanan ko na inyong lugar. At bang na Urmok. Yung rito mga taga Urmok sa unang panahon ko, no? Magbugsay na sila diya. At bang naman gina. Pero ang Pilar, at bang sa Urmok, pero sakop sa Cebu. Di sakop sa Liti. Okay, so, ang atong magtatampo ko na lawa, si Mariel, 29 years old. Punto medical, ubigay ni mga problema ni Mariel, no? May tag na pa si Lourdes de los Reyes Atok, kay ato ning pangutanon. O sa paman, si Cora Quijano.
Ano mga ubigay ni nga akong mga kaila? Si Liway Intiensa sa Toledo. Musta naman dahil mo sa Toledo? Si Dr. Lud Musut. Musta naman mo diya sa Toledo? Mga Hustin Basti. Mga taga-sugod Southern Leyte man sila, no? Musta naman dahil ang sugod Southern Leyte? Mga anak dahil may karong mag-medical mission mo diya, ang maabot nga mga adlaw. Ako lang yan ang i-announce ni Magistrate. Okay, so unang pangutana ni Mariel. Matod sa doktor, maayo ra daw nga maditik ni sayo pa kay madala ra ni og treatment. Pila man sa kabuan ang treatment ani og unsa man ang klase nga treatment ang kinahanglan. Depende na kung unsa man klase nga sakit ang imong gidiagnose sa imo Mariel, no? Kay kini magong pelvic examination og pap smear magdepende man resulta sa biopsy o sa pap smear, no? So daghan tag mga infection diha nga makuan. Hopefully dili na siya sexually transmitted. So naman tay mga yeast infection la, vaginal infection, vaginitis kung tawagon due to imbalance sa mga yeast o na mga bakterya na napita nga dili pod medyo hygienic kayo ang nang tungdan nga babae. So this can cause swelling, itchiness and discomfort ng napita. Balikon ako could be due to bacterial, viral or parasitic, fungal, mga kuan. O the worst scenario, sexually transmitted, no? Pero I'm not saying sexually transmitted ning imo, no? So mao na nga kinahanglan nga magpa-examine gyud, no? So kung fungal infection na ni, akong mahinumduman katong mga antifungal medication sa may akong hinumduman mga miconazole miconazole. So mo na akong mahinumduman, no? Dili kay ko pamilyar ani mga antifungal ingon ani kay diri ni ang akong routine nga trabaho kada adlaw, pero nakaibalo lang gyapon tani ani, no? So properly diagnose good ang sitwasyon para nga guided po ng doktor unsa may hatag nga tambal sa imo. Hopefully ubigay ni ang ni-examine nimo isa to ni siya si Mariel ubigay ni kay expert mo sila ni ani mga problema ha. Sunod nga concern, kinahanglan ba kung moagi og surgery? Depende sa diagnosis. Kung pila na ba edad ni Mariel? 29, bata pa man kakayo Mariel, no? I don't think so nga na advisable pod nga mo undergo ka og hysterectomy pananglitan or whatever. Kung mahimo lang ma-save ang imong internal sexual organ, uterus, fallopian tube, ug ovary, napakay chance nga maka-reproduce or ma-pregnant, no? Kinahanglan mo agi og surgery, depende sa diagnosis sa doktor. Unsa nga posibilidad nga maayo ko mobalik ka ako sa normal human sa treatment? Yes, why not? Unsa man mas angay sa akong sitwasyon. Close follow-up with your OB-GYN and then laboratory workup. Magdepende kung unsa resulti sa biopsy o pap smear. Asa man ko nakuha ang cervical cancer, mao ang diagnosis, no? Ang kini mga malignancy daghang kay mga theory nga mao hinungdan nganong naa siya just like any other tumor sa lawas, daghan mga rason nganong naa siya. So ang tawag aning problema ha is a case to case basis, no? Kung na-diagnose ka nga ay malignancy sa imong cervix, ang ubigay ni doctor mo decide ani kung angay ba kang operahan or madara ni siya og other form of treatment, no? So kung maoperahan ka nya decide siya nga hysterectomy meaning removal of the uterus, no? So, wala na gyud chance nga mubuntis pa, no? Kung wala na uterus, wala na fallopian tube, labi nag-ovary, no? Ang sa may term manina, salpingo o ooprectomy. Hysterectomy, salpingo o ooprectomy. Mo mga term sa mong bigay ni sa una. Og kung diin man ka makakuha ni ani, daghang mga posibilidad. Sa asa man ko nakakuha og cervical cancer sa ako kahang pagkighilawas sa sayo pa kung edad o sa bisan kinsa nga lalaki nga akong nasuwayan. Well, with this statement, Mariel, posible nga this could be sexually transmitted, no? So may mga sexually transmitted disease nga makuha mo kung multiple sex partner ang imong experience. Syphilis, gonorrhea, chancroid. So mga possible nga mahitabo. Unya kung multiple sex partner ka, high risk pod ang posibilidad maka-develop kag mga cervical problem. Plus
imong hormonal production mapiktuhan, estrogen, progesterone, this will add on to the sitwasyon. Pila man kahay maggasto? Well, depende kung private or government doctor. Posible ba nga chemotherapy ko o radiation? Possible. Akong balikon, depende sa imong attending OB-gynecologist ang imong duulon nga doktor, no? Makapekto ba ang treatment sa akong matres? Pwede ba ko makaanak? Kung wala, diri mo ba imong matres, pwede pa ka makaanak. Pero kung mudesider ang doktor nga i-remove ng imong matres, kung ko nga, wala lagi posible nga mabuntis pa ka, no? So, naka-history nga multiple sex partner ka, you are at high risk to develop this kind of problem, no? Kay high risk man ang imong mga sexual activities. Ug dili ba delikado nga makighilawas ko sa akong uyab? O kinahanglan ba sab kong magpa-treatment ug una? Well, depende kung ang imong sakit is sexually transmitted, kung makighilawas ka sa imong uyab, dako kay tsansa nga matakdan siya, na? Example, gonorrhea, syphilis, posible siyang matakdan. So kung magpatambal ka, na kay every now and then sexual contact with your uyab, mo recommend ko nga kamong duha ang magpatambal. Otherwise, kung ikaw ra nga imong uyab wala nimo gipa-diagnose, wala nimo gipatambalan, o nagsige kag treatment ng imong uyab-wa, posible nga come and go ang problema. So mo na ako ika-istorya nimo. Hopefully ma-treated ni as soon as possible time. So what time mga possible treatment ani massive antibiotic kung naman gani. Pero kung ma-confirm gyud nga cervical cancer ning imong depende kung stage 1, 2, 3, and 4, wa pa ba man metastasized? Metastasize is a medical term which means mulamay na nga to sa other organ sa lawas sa tao ang cancer cells, no? Pero kung naapada inside to, naapada in place sa usa ka lugar, dali ra na siya o nunta dili kayo problematic. Pero kung maka-metastasize na, medyo komplikado na gyud ang sitwasyon. So hinaot nakasabot ka sa kung hospital ni mo Mariel o nga to sa uban nga mga babae nga naay mga cervical problem, go and see OB-GYN with pelvic exam, pap smear, para nga as soon as possible time ma-discovery kung naa ba kay problema sa imong internal sex organ. Okay, so once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon yung pagpaminaw sa itong mga RMN program. Taas ka na greeting din sa itong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN. Daghang salamat o maayong adlaw.